Unang Korinto, Kapitulo 14. Angay ninyong tinguhaon, ang gugma ug ang mga hiyas nga espirituhanon, labi na gayod ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Ang magsulti og lahi nga pinulungan, wala magsulti ngadto sa tao, kundili ngadto sa Dios, tungod kay walay makasabot kaniya. Nagsulti siya sa tinagong mga butang, pinaagi sa espiritu. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagsulti sa mga tao ug nagligon, nagdasig ug naglipay kanila. Ang nagsultig lahi nga pinulungan, nagligon sa iyang kaugalingon lamang, apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagligon sa tibuok iglesia. Buot unta nako nga kamong tanan makasulti og lahi nga pinulungan, apan palabihon ko nga kamong tanan makabaton sa hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Kay ang nagsulti sa mensahe sa Dios, mas mahinungdanon pa kaysa nagsultig lahi nga pinulungan, gawas kung may makahubad sa iyang gisulti, aron malig-on ang tibuok iglesia. Busa, kung muanha ako kaninyo mga igsoon, ug magsultig lahi nga pinulungan, unsa may inyong makuha kanako? Wala gayon. Gawas kung nagsulti akog mga pamahayag gikan sa Dios o kahibalo o mga dinasig nga mensahe o pagtulunan. Huna-hunaa ang mga instrumento sa musika nga walay kinabuhi sama sa plauta ug sa alpa. Unsaon man sa usa ka tawo pagkahibalo sa tuno kung dili klaro ang pagtukar niini. Ug kung ang pagpatingog sa trompeta dili klaro, kinsa may mangandam alang sa gubat. Sa samang paagi, kinsa may makasabot kaninyo kung magsulti kamog lahi nga pinulungan nga dili maklaro. Ang inyong mga pulong mahanaw lamang uban sa hangin. Dunay nagkalain-laing pinulungan dinhi sa kalibutan, ug ang tanang pinulungan may kahulugan. Apan kung dili ako makasabot sa pinulungan nga gigamit, alang kanako ang nagsulti niini langyaw, ug mausab ako alang kaniya. Tungod kay naninguha man kamo pagbaton sa mga hiyas sa espiritu, tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga makapalig-on sa iglesia. Busa ang nagsultig lahi nga pinulungan, kinahanglan nga mag-ampo nga makabaton sa hiyas sa paghubad niini. Kay kung mag-ampo ako sa pinulungang dili masabdan, nag-ampo ang akong espiritu, apan ang akong huna-huna wala makasabot. Busa unsa man ang akong buhaton, mag-ampo ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Mag-awit ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Kung magpasalamat kamo sa Dios uban sa espiritu lamang, unsaon man sa usa ka yanong nga tawo nga mitambong sa pagsimba pag-ingog, Amen, sa inyong pagpasalamat, dili gayud siya makasabot sa inyong gipanulti. Ug bisan pa kung ang inyong pag-ampo ngadto sa Dios maayo kaayo, dili kini makapalig-on sa ubang tao. Nagpasalamat ako sa Dios nga makasulti akog lahi nga mga pinulungan, labaw kang bisan kinsa kaninyo. Apan sa panahon sa pagsimba diha sa iglesia, palabihon ko ang pagsultig 5 ka mga pulong nga masabot aron pagtudlo sa uban, kaysa pagsultig 1,000 lahi nga pinulungan nga dili masabdan. Mga igsuon, ayaw kamo pagpakasama sa bata sa inyong panghuna-huna. Pagpakasama kamo sa bata mahitungod sa dautan, apan pagpakahamtong sa inyong panghuna-huna. Nahisulat kini sa kasulatan. Sultihan ko kining katawhan, pinaagi sa mga langyaw nga nagsulti ug dili masabdan nga pinulungan. Apan bisan pa niini, ang akong katawhan dili mamati kanako. Nag-ingon ang Ginoo. Busa, ang lahi nga mga pinulungan, ilhanan lamang sa mga dili magtotoo ug dili sa mga magtotoo. Samtang ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios alang sa mga magtotoo ug dili alang sa mga dili magtotoo. Busa, kung magkatigom ang tibuok iglesia,
ug ang usag-usa magsultig mga pinulungang dili masabdan, unya musulod ang pipila ka ordinaryo nga tao nga dili mga magtotoo. Dili ba muingon sila nga nangabuang kamong tanan? Apan kun ang tanan magsulti sa mensahe sa Dios, unya may musulod nga dili magtotoo o walay hiyas sa pagsabot sa laing pinulungan, sudyaan ug hukman siya sa iyang konsensya tungod sa tanan niyang nabati. Ang iyang tinaguang mga hunahuna mabutyag ug muhapa siya ug musimba sa Dios. Muingon siya, ang Dios ania gayud dinhi uban kaninyo. Ang gipasabot ko, mga igsuon, mao nga inigtigom ninyo, ang uban mag-awit, ang uban magtudlo, ang uban magwali, ang uban magsultig lahi nga pinulungan, ug ang uban pagayod maghubad sa kahulugan niini. Kinahanglan nga kining tanan buhaton aron paglig-on sa iglesia. Kung dunay musulti og lahi nga pinulungan, kinahanglan duha o tulo lamang. Magbanos-banos sila pagsulti ug lain ang maghubad niini. Apan kung walay makahubad, kinahanglang pahilumon sila diha sa inyong pagsimba ug pasultiya sila ngadto lamang sa ilang kaugalingon ug sa Dios. Duha o tulo lamang kanila nga gihatagan sa mensahe sa Dios ang pasultihon, ug ang uban maoy magtimbang-timbang sa ilang gipanulti. Apan kung usa sa mga nagtigom ang nakadawat og mensahe gikan sa Dios, kinahanglan muhunong ang nagsulti. Mahimo nga kamong tanan magbanos-banos pagsulti sa mensahe sa Dios aron ang tanan makakat-on ug madasig. Ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios kinahanglan ubos sa pagpugong sa nagsulti. Kay ang Dios dili Dios sa kaguliyang, kundili sa kalinaw, ug sama sa tanang mga simbahan sa katawhan sa Dios. Ang mga babay kinahanglan maghilom sa panahon sa pagsimba. Ayaw sila pasultiha, sumala sa giingon sa balaod sa mga Hudiyo. Kinahanglan dili sila mangulo. Kung buot sila masayod sa usa ka butang, kinahanglan mangutana sila sa ilang bana didto sa ilang pinuy-anan. Makauulaw sa usa ka babay ang pagsulti sa panahon sa pagtigom sa iglesia. Naghuna-huna ba kamo nga nagikan kaninyo ang pulong sa Dios? O kamo rabay nakadawat niini? Kung may naghuna-huna nga siya mensahero sa Dios o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan ilhon niya nga ang gisulat ko kaninyo sugo sa Ginoo. Apan kung dili siya magtagad niini, ayaw siyag tagda. Busa mga igsuon, paninguhaan ninyo ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Apan ayaw pungi ang pagsultig lahi nga pinulungan. Kinahanglan ang tanan buhaton ninyo sa husto ug sa mahusay nga paagi. Unang Korinto, Kapitulo 14. Angay ninyong tinguhaon ang gugma ug ang mga hiyas nga espirituhanon, labi na gayod ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Ang magsulti og lahi nga pinulungan, wala magsulti ngadto sa tao, kundili ngadto sa Dios, tungod kay walay makasabot kaniya. Nagsulti siya sa tinagong mga butang, pinaagi sa espiritu. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagsulti sa mga tao ug nagligon, nagdasig ug naglipay kanila. Ang nagsultig lahi nga pinulungan, nagligon sa iyang kaugalingon lamang, apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagligon sa tibuok iglesia. Buot unta nako nga kamong tanan makasulti og lahi nga pinulungan, apan palabihon ko nga kamong tanan makabaton sa hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Kay ang nagsulti sa mensahe sa Dios, mas mahinungdanon pa kaysa nagsultig lahi nga pinulungan, gawas kung may makahubad sa iyang gisulti, aron malig-on ang tibuok iglesia. Busa, kung muanha ako kaninyo mga igsoon, ug magsultig lahi nga pinulungan, unsa may inyong makuha kanako? Wala gayon. Gawas kung nagsulti akog mga pamahayag gikan sa Dios o kahibalo o mga dinasig nga mensahe o pagtulunan. Huna-hunaa ang mga instrumento sa musika
nga walay kinabuhi sama sa plauta ug sa alpa. Unsaon man sa usa ka tawo pagkahibalo sa tuno, kun dili klaro ang pagtukar niini. Ug kun ang pagpatingog sa trompeta dili klaro, kinsa may mangandam alang sa gubat. Sa samang paagi, kinsa may makasabot kaninyo kung magsulti kamog lahi nga pinulungan nga dili maklaro. Ang inyong mga pulong mahanaw lamang uban sa hangin. Dunay nagkalain-laing pinulungan dinhi sa kalibutan, ug ang tanang pinulungan may kahulugan. Apan kung dili ako makasabot sa pinulungan nga gigamit, alang kanako ang nagsulti niini langyaw, ug mausab ako alang kaniya. Tungod kay naninguha man kamo pagbaton sa mga hiyas sa espiritu, tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga makapalig-on sa iglesia. Busa ang nagsultig lahi nga pinulungan, kinahanglan nga mag-ampo nga makabaton sa hiyas sa paghubad niini. Kay kung mag-ampo ako sa pinulungang dili masabdan, nag-ampo ang akong espiritu, apan ang akong hunahuna wala makasabot. Busa unsa man ang akong buhaton, mag-ampo ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Mag-awit ako uban sa akong espiritu ug sa akong salabutan. Kung magpasalamat kamo sa Dios uban sa espiritu lamang, unsaon man sa usa ka yanong nga tawo nga mitambong sa pagsimba pag-ingog, Amen, sa inyong pagpasalamat, dili gayud siya makasabot sa inyong gipanulti, ug bisan pa kung ang inyong pag-ampo ngadto sa Dios maayo kaayo, dili kini makapalig-on sa ubang tao. Nagpasalamat ako sa Dios nga makasulti akog lahi nga mga pinulungan, labaw kang bisan kinsa kaninyo. Apan sa panahon sa pagsimba diha sa iglesia, palabihon ko ang pagsultig 5 ka mga pulong nga masabot aron pagtudlo sa uban, kaysa pagsultig 1,000 lahi nga pinulungan nga dili masabdan. Mga igsuon, ayaw kamo pagpakasama sa bata sa inyong panghuna-huna. Pagpakasama kamo sa bata mahitungod sa dautan, apan pagpakahamtong sa inyong panghuna-huna. Nahisulat kini sa kasulatan. Sultihan ko kining katawhan, pinaagi sa mga langyaw nga nagsulti ug dili masabdan nga pinulungan. Apan bisan pa niini, ang akong katawhan dili mamati kanako. Nag-ingon ang Ginoo. Busa ang lahi nga mga pinulungan, ilhanan lamang sa mga dili magtotoo ug dili sa mga magtotoo. Samtang ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios alang sa mga magtotoo ug dili alang sa mga dili magtotoo. Busa, kung magkatigom ang tibuok iglesia ug ang usag-usa magsultig mga pinulungang dili masabdan, unya mosulod ang pipila ka ordinaryo nga tao nga dili mga magtotoo, dili ba muingon sila nga nangabuang kamong tanan? Apan kung ang tanan magsulti sa mensahe sa Dios, unya may musulod nga dili magtotoo o walay hiyas sa pagsabot sa laing pinulungan, sudyaan ug hukman siya sa iyang konsensya tungod sa tanan niyang nabati. Ang iyang tinaguang mga hunahuna mabutyag ug muhapa siya ug musimba sa Dios. Muingon siya, ang Dios ania gayud dinhi uban kaninyo. Ang gipasabot ko, mga igsuon, mao nga inigtigom ninyo, ang uban mag-awit, ang uban magtudlo, ang uban magwali, ang uban magsultig lahi nga pinulungan, ug ang uban pagayod maghubad sa kahulugan niini. Kinahanglan nga kining tanan buhaton aron paglig-on sa iglesia. Kung dunay musulti og lahi nga pinulungan, kinahanglan 2 o 3 lamang. Magbanos-banos sila pagsulti ug lain ang maghubad niini. Apan kung walay makahubad, kinahanglang pahilumon sila diha sa inyong pagsimba, ug pasultiya sila ngadto lamang sa ilang kaugalingon ug sa Dios. 2 o 3 lamang kanila nga gihatagan sa mensahe sa Dios ang pasultihon, ug ang uban maoy magtimbang-timbang sa ilang gipanulti. Apan kung usa sa mga nagtigom ang nakadawat og mensahe gikan sa Dios, kinahanglan muhunong ang nagsulti.
Mahimo nga kamong tanan magbanus-banos pagsulti sa mensahe sa Dios aron ang tanan makakaton ug madasig. Ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios kinahanglan ubos sa pagpugong sa nagsulti. Kay ang Dios dili Dios sa kaguliyang, kundili sa kalinaw, ug sama sa tanang mga simbahan sa katawhan sa Dios. Ang mga babae kinahanglan maghilom sa panahon sa pagsimba. Ayaw sila pasultiha, sumala sa giingon sa balaod sa mga Hudiyo. Kinahanglan dili sila mangulo. Kung buot sila masayod sa usa ka butang, kinahanglan mangutana sila sa ilang bana didto sa ilang pinuy-anan. Makauulaw sa usa ka babae ang pagsulti sa panahon sa pagtigom sa iglesia. Naghuna-huna ba kamo nga nagikan kaninyo ang pulong sa Dios? O kamo rabay nakadawat niini? Kung may naghuna-huna nga siya mensahero sa Dios o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan ilhon niya nga ang gisulat ko kaninyo sugo sa Ginoo. Apan kung dili siya magtagad niini, ayaw siyag tagda. Busa mga igsoon, paninguhaan ninyo ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Apan ayaw pungi ang pagsultig lahi nga pinulungan. Kinahanglan ang tanan buhaton ninyo sa husto ug sa mahusay nga paagi. Unang Korinto, Kapitulo 14. Angay ninyong tinguhaon ang gugma ug ang mga hiyas nga espirituhanon, labi na gayod ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Ang magsulti og lahi nga pinulungan, wala magsulti ngadto sa tao, kundili ngadto sa Dios, tungod kay walay makasabot kaniya. Nagsulti siya sa tinagong mga butang, pinaagi sa Espiritu. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagsulti sa mga tao ug nagligon, nagdasig ug naglipay kanila. Ang nagsultig lahi nga pinulungan, nagligon sa iyang kaugalingon lamang, apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagligon sa tibuok iglesia. Buot unta nako nga kamong tanan makasulti og lahi nga pinulungan. Apan palabihon ko nga kamong tanan makabaton sa hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Kay ang nagsulti sa mensahe sa Dios mas mahinungdanon pa kaysa nagsultig lahi nga pinulungan, gawas kung may makahubad sa iyang gisulti aron malig-on ang tibuok iglesia. Busa, kung muanha ako kaninyo mga igsoon ug magsultig lahi nga pinulungan, unsa may inyong makuha kanako? Wala gayon. Gawas kung nagsulti akog mga pamahayag gikan sa Dios o kahibalo o mga dinasig nga mensahe o pagtulunan. Huna-hunaa ang mga instrumento sa musika nga walay kinabuhi sama sa plauta ug sa alpa. Unsaon man sa usa ka tawo pagkahibalo sa tuno kung dili klaro ang pagtukar niini. Ug kung ang pagpatingog sa trompeta dili klaro